Hello mga kasikas! So mao ni karon ang tutorial kung unsaon paghilot. So dili siya ingon nga i-hard gyud nimo no kay naa may uban gud nga magpahilot sa imuha dili sila gusto og hard kay sakit lang, so ang ilaha ana is kanang soft lang kanang makaya ra ang sakit. Mga kasika, so ang kaning hilot dili lang siya ingon nga pang-relax sa ato ang lawas kundi dako pud kining tabang para pod sa maulian atong mga piang. So kaning hilot mga kasikas no, dili siya ingon nga easy kay siya nga mabuhat no kay samot na og maghilot ka tapos kulang ka sa experience basin unya og ang imong gihilot masamutan, dili mawala iyahang piang kundi masamutan gyud siya, di ba? So kailangan gyud ni siya nga naa jud kay experience then kabalo pud ka magkasikas. So kaning hilot mga kasikas gyud is pwede siya whole body kay ang uban magpahilot gusto nila nga whole body gyud kay aron ngon nga mawala gyud ang ilahang kakapoy sa ilang lawas ug ma-relax gyud sila din. Tsada pud ni siya mga kasikas kay pampahimbing pud ni siya og tulog, di ba? Lami kay matulog ilabi na og mahilot jud ka nga mawala gyud imong mga panuhot, imong piang maulian. So, taas-taas jud kaayo ang video for tutorial mga kasikas. So, stay warmed, then watch until mahuman gyud ang kaning tutorial mga kasikas. Mga kasika, so ang kaning hilot dili gyud siya ingon nga basta-basta. So kailangan gyud ni siya nga matun-an, may studyhan, di ba? Kay naman gyud ni siya yung mga points nga dapat pod nimo matun-an aron makatabang sa isig ka tawo. From toe to head gyud mga kasikas ang hilot kay di ba ang uban ganahan gyud sila nga whole body ang ilang ipahilot, di ba? Except sa private part.